Kini ang Atraka Balita 943. Diri sa siyudad sa Tanay, hapit na mahuman ang regular session sa saguniang panglungsod ning Dakbayan. Sa tuig 2020 sumala pa ni Tanay City Councilor Tikboy Salma. Anaangat to sa 5 ka to sa 6 ka session na lang. Ang ilang kulang nga paygayunan sa kini sa City Council nga kini gipanguluhan ni Tanay City Vice Mayor Dongnel Salma. Matod pa ni Tanay City Councilor Tikboy Salma nga naningkamot ang miyembro sa saguniang panglungsod nga mahuman nila og sayo ang kulang regular session aron makumpleto ang number of session sa tuig 2021. Dugang pa nga target karon nila nga sa dili pa moabot ang adlaw o adlaw sa Kapaskuhan. Umana ang ilahang session kay mo Christmas break sila o mubalik na sila sunod tuig 2022 sa ilang unang adlaw sa regular session sa bulan sa Enero. Ilang ka mga regular session ni pahigayon December? Oh, napa. Kaya kami nauna gani mi nga mahuman dayon ni kay bulan magkasaysayo po tag bakasyon. Na murag siguro ko murag na 5 o 6 kulang na kay namo sa sesyon para dyan maabot na sa atong kuan nga pila ka sesyon sa kada tuig. So baso naman po nga kuan kay Pasko na gud. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan, 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.